Mga Salmo 66. Dayga ang Diyos o tibuok kalibutan pinaagi sa singgit sa kalipay. Awita ninyo ang himaya sa iyang ngalan. Halari siyag mahimayaong pagdaig. Sultihin ninyo ang Diyos. Pagka kahibulungan sa imong mga buhat, gamahanan kakaayo busa ang imong mga kaaway, mahadlokong nagyukbo kanimo. Ang tibuok kalibutan nagsimba kanimo, nag-awit silag pagdaig alang kanimo, nag-awit silag pagdaig alang sa imong ngalan. Ngari kamo ug tan-awa ang gibuhat sa Dios, ang katingalahan niyang mga buhat taliwala sa katawhan. Gipamala niya ang dagat, ang atong mga katigulangan naglakaw pagtabok sa suba. Dito naglipay kita sa gibuhat niya. Pinaagi sa iyang gahom, naghari siya hangtod sa hangturan o gibantayan niya ang kanasuran. Masanta gayod ang mga morebelde kaniya, o mga katawhan dayga ninyo ang atong Diyos, o ipalanog ang inyong pagdaig kaniya. Iya kitang giampingan o wala siya motugot nga mapukan kita. Gisulayan mo kami, O Diyos, gisulayan mo kami sama sa plata nga gihimong lunsay pinaagi sa kalayo. Mitugot ka nga malitag kami, o gihatagan mo kami bugat nga mga palasanon. Gipayatak-yatakan mo kami sa among mga kaaway, ug miagi kami sa kalayo og lunok. Apan karon gidala mo kami sa dapit nga luwas sa kakuyaw. Magdala akog mga halad nga sunugon diha sa imong balay. Ihalad ko kanimo ang akong gisaad, kadtong gisaad ko kanimo sa panahon sa akong kalisdanan. Maghalad akog mga pinatambok nga hayop. Magsunog ako diha sa halaran og mga turong karnero, baka o kanding. Ang ilang aso, humot kaayo. Ngari kamong tanan nga nagpasidungog sa Dios, pamati og suginlan ko kamo sa iyang gibuhat alang kanako. Nagpakitabang ako kaniya, o gidayeg ko siya pinaagi sa akong baba. Kung gitipigan ko pa ang akong mga sala, dili unta mamati kanako ang Ginoo. Apan namati gayud kanako ang Dios, o gidungog niya ang akong pag-ampo. Daygon ko ang Dios kay gitagad man niya ang akong pangaliya, o nagpabilin kanako ang iyang gugma nga walay paglubad.